Maigsoon mayong gabi ni atas sa atong tulamanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse deuteronom qui non sobist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ay pasukan. Si Jesus nga itong Ginoo pabilin kamo sa akong mga pung. May bawo mo sa kamatuuran, o ang kamatuuran magaluwas ka ninyo. Mabasa sa Ebanghelyo giasin ni San Juan Uluhan 8, tudling 31-32. San Mateo 22-29, si Jesus mingon, daghang na nga sayo. Kailang gisalikoy ang gahom sa kasulatan. Wa sila masayod sa gahom sa Diyos. San Mateo 22, versikulo 29. Maiso nagadapit kami kaninyo ning atong tulamanon, ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang tuyog tumong nato nga mapadanagan o mahayagan ang atong mga kaigsuon nga naglibog pa unsa ang kamatuuran, unsa mga paagis kaluwasan. Niya upan nato karon niya si Brad John Porca, si Brad Rudy Recasa, Mado Aquino, si Dennis Abarquez. Ato ning ablihan sa pagampo. Sangad samahan og sanak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos nga magagahom sa tanan. Pinagi sa nga ni Jesus, kinsa mingon bisag unsa. Inyong pangayuon sa kong amahan, gamita akong ngaan. Kay dili kamo niya balibaran. Mabasa sa San Juan Uluhan 16, tudling 23. O Diyos, langitong amahan si Yahweh, sa nga ni Jesus nga imong anak, Yasua, o Espiritu Santo Paraklito, among gipangayo o gihangyo ang kalinaw sa kalibutan. Tungod ka ng mga misilaob nga kayo sa gubat, o dagko na mga nason, daghanang nangamatay. Inaot o Diyos nga maugdaw ka na, pinagis imong gahom. Kay sa Salmos 46:9, ikaw ra ang makapahunong sa gera, gubat. Amo sang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, langit tong inahan, nga ngiyang pagampo nga to siyang anak, dili kabalibaran. Kini, among ipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoo ug manunubos. Amen. Sangan sumahan og sanak sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ato dayang pasubo pagampo sa paghalina ngadto sa kamot sa Dios ni Monsignor Patricio Alcasarin. Daghang mga parokya yang nalagaran, usas mga ulahing parokya yang gialagaran mao ang Santa Teresa de Avila sa Talisay City, Cebu. Taod-taod yun si Monsignor Pat na nagalagad o may gugmaon kayo siya sa mga modernosan labi na sa simbahan nga sa magkayabag ang sound system, dali ng matambala niya. Pinagi siyang nakatunan sa science o sa communication sa tos mga hiyas niya o ang iyang kamayang tao. Daling dolon, wasan makita nga nasuko to siya, bugnaw kay buot. Pahulay sa kalinaw ang mga pagampo sa Ginoo alang skalag nimo, Monsignor Pat Alcasarin, ulahin nimong katungdanan, gisangunan ka nga mao'y chairman, spiritual director sa Catholic Catechists sa lalawigan sa Sugbo. Mga katikista nga Katoliko, mga batanon, mga idarana, nagalagad sa pagtudlo sa mga bata sa lalayang mga eskwelahan. Paulay sa kalinaw, ang panalangin sa Ginoo, nagauban kanimo, Monsignor Pat. O niya, mga igsuon, di ta maglangan. Atong paminawon si Brad John Porca. Lang salamat, Brad Chok, o mayang gabi kanimo. Ug labi na diha sa atong mga kauban sa Matalom Liti, si
Judge Julius Ubos ug si Joselito Palin nya si Brad Attorney Maninggulo ug sa tanang CFD din na dapita labi ng bag-o nga na establish na to nga chapter da Silongos Leyte ni Brad Boy Anggo ay maglibog ba ni Brad ug sa tanan nga tagalite nga naminaw og mga naganda mo og mga parokya nga aron ta makaanha. So salamat ninyo nya lang kunik ko DIRF og sa CCTN bisag asa lang basta naay panahon makaanha mi sa inyohang lungsod aron sa pag-organize aning CFD Cebu. Ako pangutan na Brad nga na sugatan kanang giingon nga kaning relikyas sayop kining pagtulunan panudlo sa Katoliko kay walay mabasa dias Biblia. Imbento ni Katoliko. Unsa man ni Brad ni relikyas imbento din ni Katoliko. Pati naaway ko nung nangutanan ni Brad aron sila magkaamgo. Mga ison, daghan mga tao, labinas mga idarana nga Katoliko, mo gamit sila sa pulong relikya o relikyas. Kining pinulungan nga relikya dili ni Binisaya, Spaniard or Spanish word ni siya. Pinulungan sa mga katsela, mga Spaniards. So, ang ilang ngalan na ito sinultihan, Spanish. Sa ang kahulugan ini mo ang mga kabilin sa mga balaan. Ang usa ka tawo nga makanonize tuboy na sa simbahan pinagi sa Santo Papa o sa mga kardinales sa tu kahutong yang katapusan mo ang canonization. Makanonize na, santos na siya. O kang iyang mga butang sa iyang panimalay, iyang konbinto, kanang iyang mga sutana, iyang mga libro, iyang higdaanan, iyang manig, ganla na silang relikyas because they were touched to his body. His body is also considered the primary letter A relikya, iyang lawas. Kanya, tungod sa kabalaan, doon ay mga panalangin nga dili ni mo kapungan nga gikan sa Diyos. Mabasa nato na sa Buhat 19:12. Nga si San Pablo sa ka-convert gikan sa tinuang Judaism religion, tinukod ni Moises, o gikan pa ni Abraham, o ni takli siya ngadto sa tinuhuan ni Kristo human ni adtong dakong milagro siyang kinabuhi. Tungod siyang kadautan o kabangis, iyang pagpatugbaw sa tinuang Judaismo na silag siya sa ginganlan na to Christianism, Catholic Christianism. Mao nga iyang ipanggukod ang mga Kristiyanos. Usa sa nakalas siyang kabangis mo si Santos Esteban, nga ilabihan ka ligdong kabuutan nga batanon nga kasilagan sa mga Hudiyo tungod sa iyang mayo ug Diyos nun nga pangatarungan ug buutan nga kinabuhi. Gibato gyud namatay. Pero gimilagruhan na gito si Saulo nga naimong San Pablo, kilat naigo iyang mata na buta. Niya mao nagpuyo na siya sa kabalay dito sa adol sa mga maligaay mamuhat og tulda ug dito siya puyo. O gipadan-an sa Ginoo si Saulo ang ipadamo si Ananias. Ayaw iyang mga mata nakakita pagbalik, pandungan siya o gipaibaw siya. Nga gipili siya sa Ginoo sa kabuluhaton sa pagsangyaw. Huwag nabunyagan sa siya, si Ananias mo nagbunyag. So, mao nga San Pablo, samtang maglakaw tutungo sa daghang mga milagro nga gihimo sa Diyos pinagi niya, magda ang mga tao o mga panyo, tuwalya, mga panapton nga itrapo, dapat sa iyang lawas. Kanto mga panyo nga gidas mga tao, doon ay mga taong yawaan, ilagi haplasan, ilagi pahiran sa panyo, na huwag tang yawa. Mga masakito ng ayo, daghang kayo.
o nanginlan og reliquias nga usa ka milagro himuon sa Ginoo nga gumikan sa pagtuo o sa gahom sa Ginoo sa mga kabilin o mga butang nga dapat sa lawas o sa kasanto nga nang reliquias. So, muna itong tubag sa pangutanan ni Brad John Porcanya, niya si Brad Rudy Racasa, the master of Bible contradictions. Muna siya itaw nga nakapaiknat sa kilay o nakauyog silang kay budngan makayo. Ningo si Brad Rudy, believe it or not, I can prove there are some contradictions found in the Bible. So believe it or not, there are contradictions found in the Bible. Sabi siya pa nga, akong pamatudan, nga doon ay mga pagsumpakiyay sa Biblia, motumog sa dili. Muna nga atong paminahon kay naghantag makatunan siya ni ining mga discovery ni Brad Rudy Racasa, the master of Bible contradiction. Niya si Brad Rudy Racasa. Salamat Brad Sok ug magabi sa tanang ginatong listeners ning atong programa Kating-awan sa Pagtuong Katoliko, labi na gyud sa Carbon Market, Barangay Ermita, Cebu City. Nila ni Roger Apaw, Flori Abanto, ug ni Genesis Veronica and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Brad Sok, aritas kasulatan sa Deuteronomio 2:24. God told us, now start out and cross the Arnon River. I am placing in your power Sihon, the Amorite king of Heshbon. Along with his land, attack him and begin occupying his land. Ang Ginoo miingon, lakaw nga to sa walog sa Arnon, kay gitugyan ko kanimo si Sihon nga Amorihanon, ang hari sa Heshbon. Pakig-away kaniya og panag-iyaha ang iyang yuta. Deuteronomio 2:24. Sa Malakias 2:16, I hate divorce, says the Lord God of Israel. Sa Binisaya pa, dili ko gusto nga bulagan ninyo ang inyong asawa. Nag-ingon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Dili gusto ang Ginoo nga bulagan ninyo ang inyong asawa. Sa Deuteronomio 24:1, sa maing balita, Biblia na kanayon, kung ang usa ka lalaki, mga asawa, ug unya dili na gusto ang lalaki sa babae, kay may higpalgan man ang lalaki, nga wala niya higustoy bahin sa babae. Busa, maghimo siya og sulat sa pakigbulag, ug ihatag niya kini sa babae, ug papahawao niya ang babae sa iyang balay. Mahimo day nga maghimo kag sulat sa pakigbulag. Mahimo di ay sa Deuteronomio 24:1. Kung pangutan na ani Brad Sok, dili man gusto ang Ginoo, I hate divorce man. Nga mahimo sa Deuteronomio 24:1. Paliho ko nagupatinaw ani Brad Sok. Salamat kay Brad Rudy Racasa. Ang tubag niya na nasa San Mateo, Ebanghilyong Yaso in San Mateo, Luhan 19, tuding 10 nga to sunahan. Nga doon ay mga pangulo sa Judaismo nga makigtagbo sa itong Ginoo, doon na sila'y panagsultianay o kinimiabot sa tema sa panagbulag sa magtiayon. Divorsionas kinat sila. Divorce in English. O sila mingon, usana makatanunganon nga kahimtang nga dili moungot pagbugkos ang lalaki ug babae kung taliwala sa tagsa kanila nay palgan nga mga ngilad nga pamatasan, ngilad nga kinaiya sa ka lalaki o sa bana o sa babae ba. Niya mabot ang kapuol sila panagtipo og maghunahuna nga ang solusyon mo panagbulag mo ng divorce.
og si Moises maestro matud pa sa mga tao ngadto kang Hesus nagtugot niya na siya pangulo man mo sa angay nga tagag pagtugot kining diborsyo. Ang atong Ginoo mitubag dili man sa sinugdan ingon ni ana nasulat nga ang lalaki mobiya siya nga amahan og inahan muipon siya nga asawa ug kining duha dili na duha usa na ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao ang kamatayon ra mo'y makabuwag. Mao na ang prinsipyo na, sa atong Ginoong Kristo tungod sa kasagrado sa kaminyon ug mingon siya nga ang usa ka lalaking mobiya siya nga asawa mangitaglain nakapanapaw siya. Ang asawa sang nabilin mangita sa glain nakapanapaw siya. Adultery, and that is mortal sin. Grabe og dako ka ng sala. Mamatay tango ta makabalik sa Ginoo maimpirno atong kalag. Silot nga di matapos o way hunong makalilisa nga kainit sa impirno nya hangtod sa kangturan wa nay katapusan. That is endless. That is everlasting. And that is forever. Pili na lang to. Basta ang meaning na way katapusan nga kasakit. Mao na ang gisulti sa mahal nga Ginoo nato. Parehara ko nagsakitan ta sa oo. Ngut-ngut kay sakit sa oo niya. Mingon tadong nayat sa niya mo. Duko ko putlan na niya kung oo. O dili na may mutay. Palit na tagparasitamol. Sakit, tampal sakit sa oo. Mara nga, ginanglan sa magtiayon nga doon na gihaling nga kayo sa panagdumot. Maungan lang fishing. Saan ang fishing? Or spacing. Sabot nga, anay sila kadiyot. Pero dili mo biya silang panimalay. Separate bedroom. Lain-lain lang gidanan. Unyataga nila gigayon sa pagtinutukay o pagtanaw sa mga bata, nga pagampo o kasagaran, dili man na yun ang pagputol o pagkutlo sa giusa sa Diyos. Kaya giusa sa Diyos, dili pagabulagon sa tao. Muna nga, kinanglan na ito ang pagampo, kay muna yung dakong isyu karon. Kaya na yung mga lalaki nga, himabay kayo niya, gipula na siyang asawa, mangitag batanon na gwapa niya, naganang kapasangil niya nga, ako nang nakita ng akong asawa, kani kuyog ug laing lalaki sa atong gabi. Banyaga muna na. So daghan ang mga puong nga dili nga litukon o kana ano na yun matuman ang gusto sa lalaki nga mahinayon siya ipon sa iyang gigugma nga dili ang asawa batanon na babae. Dako ka ng salang mortal. So mo na nga dili ta gustong maimpirno atong kalag, dili na to dito mo hukom ng ingos Ginoo. I hate divorce. Akong gikasilagan ka ng panagbulag sa magtiayon. Si San Pablo mingon, the matrimony is the greatest, one of the greatest gifts of God. Ang sakramento sa kaminyoon, usa sa mga mayong kasa sa Diyos. Kayong lalaki na kinanglag asawa, ang asawa kinanglag bana, alang sa propagation of kaliwat, niya ilan ang yatakan. Di mo sugot ang ginawa niya. Muna itong tubag sa pangutana ni Brad John Porca at ni Dennis Abarquez. Dengan salamat, Bransok, ug mayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod kanunay sa tuang programa, katinawan sa pagtuong Katoliko ug diha sa live streaming sa Facebook. Atong greetings sa CFD Pahak, Lapu-Lapu, si Brad Paul Bailoses, o diha sa San Roque, si Sister Kuyin. Salamat sa pagtanaw sa live. Bradsok, ang akong pangutana about sa Eucharistia. Ang mga laing sikta, ang mga protestante, nga nagtuo, nga kini ato ang gikalawat, dili tinuod nga lawas ni Kristo. Kaya ang nakita nila sa Santos nga Misa, mao ang kining ostiya nga wala mausab ngadto sa lawas ni Kristo. Unya Barsok, nganong moingon man ta kining atong gikalawat
tinuod nga lawas ni Kristo. Kay ang mga laing sikta, ang ilang pagsabot, dili ni tinuod o literal nga lawas, simbolo lamang kini sa lawas ni Kristo. Unya Barsok, unsa may atong katinawan nga ang atong mga kaigsuonan nga dili Katoliko, dili mo tuo nga ang atong gikalawat sa santos nga misa, tinuod gyud nga lawas ni Kristo. Kay ang ilang pagtan-aw, simbolo lamang sa lawas ni Kristo, kay dili nato makita ang unod nga atong gikaon. Unsa may atong katinawan ani Barsok? Ang atong katinawan niya na mao nga una sa Lucas, Ebanghilyong giasin sa Lucas aluhan 1:37, nothing is impossible with the Word of God. Way dili mahimo sa pulong sa Dios. Kunya, ang Ginoo nga nahigugma kayos tao, gigugma ta niya, labi na kung naisakop ta sa iglesia nga gitukod, kay ubang mga tinuhuan, ubang mga pundok, other churches or religions do not have any somewhat sacrifice like the Eucharist or the Mass. Waman sila. Muna nga, gustong Ginoong may bawat ang nagtukod sa Eucharistia. 1 Timoteo 2:4 nagtinguha ang Ginoo nga ang tanan maluwas. Ang tanan dili may impierno, kung dili maluwas. Kadangat sa pag-ilas kamatuuran. 1 Timoteo 2:4. Muna nga, ang ato na yung Ginoo sigurista. Gusto siya nga maluwas ta. Kung nun ay sakramentong yung itukod nga para pagsunod, aron maubanan ta kanunay, ug masiguro itong kaluwasan, itukod niya ang ingalan na itong The Holy Mass, ang Santos nga Misa, nga ang bunga ni Ana, mao ang hitabo kung milagro, nga ang paan nga makita na itong paan, mahimong nga lawas ni Kristo. Ang bino nga makita na itong bino, mahimong dugo ni Kristo. Og ningon si Jesus, gihatag samahan ngadtos kalibutan ang tinapay sa kinabuhi. Nga kung kakaunin nimong tinapay, dili na uhawon, di na gutumon sa kinabuhi ng espirituhan. Og si Jesus mingon, ako kini ang buhing tinapay. Nga inyong pagkalawaton, o ako mupuyo kaninyo, o kamo mupuyo kanako, og doon na mo'y kinabuhing walay katapusan. Ako'y makik-away sa iyong kaaway nga mong yawa, kaya ako naasod ka ninyo. Ug ako manalipod ka nimo sa tanang kadautan. 2 Pedro Kapitulo 2, versikulo 9, ang Diyos may gahom pagpanalipod sa mga matarong, gikan sa mga tintal. So the power of God protects us, defends us. Panalipdan ta niya, pinagi siyang presensya, ug masiguro itong kalawasan. Tiyaw mo na nga siya musud ka nato o kita naa ka niya, siya niya ka nato, o mupuyo siya, o naghatag siyang saan, doon na kay kinabuhing walay katapusan. So mo na nga paniguros, Ginoo niya, ang Ginoo di man mamakak. Nasa libro ni Isaias, Kapitulo 14, versikulo 24, mingon ng Diyos, ako Diyos, o dili ko magsultig bakak, di ko mo bungat o dili tinuod, o akong gitinguha matuma na. O nang gitinguha sa Ginoo, nga doon ay santos nga misa. Nga siyang pagkonsagraran, naningo siya, kinimo kong lawas. This is my body. This is my blood. Yan di ba siya bakakon? Kaya mingon siya, this is my body, dili diay. This is my blood, dili diay. Namakak siya. So ang isultis Ginoo tinuod nga ang panog bino human sa konsagrasyon mahimo na ng lawas ug dugo ni Kristo. Yawa siya na malitok niya. Ang pulong simbolo. Dingon man na itong mga igsoon nga mga non-Catholics, unless it is written in the Bible, will not preach, will not believe on it. Kung dili na mo basa, di may matuwa na. Ya sila naigo silang prinsipyo. Kaya nagsulti sila nga, kana simbolo. Doon na ba'y mabasa nga ningon sa Kristo, simbolo ni kong lawas.
Dili mo mabasa. Kay tinuod na. Ug doon ay mga milagro, doon ay pare nga sa tuig 700 nga way pagtuog misa. Misa-misa la siya pero kwartal at ligi paninguha at tuntag pareha. Nahita ba nga humanya ko sa gararampa na himong karne. Flesh. Niya ang bino na himong dugo. Nakita niya. Di siya kasapot siyang gibati. Kahadlok. Mga kabalaka. Unsa na niya ang itawag ang mga taong nanimba. Deuterman. Ug nasiga ang mga tao. Kay ang ustia na himong karne. Ang bino na himong dugo. Ug mao nga pariwa na katiwas siyang misa tungod kay lain ang gipamati niya. Mura nang dunay sakit sud sa kailanman. Tawag na lang sila lain pare nga mo ni tiwas. Nitabo ni sa Lanciano City, Italia. Tuig 700. So, tinuod yun nga gisultis Ginoo kanang ustia human sa konsagrasyon ako ning lawas. Human sa konsagrasyon sa bino kini nga kong dugo. Pusa di mamakak nga tong Ginoo. Mo na katong mingon nga dili ni tinuod, pangunta na San Pablo. Nasa 1 Corinto 11 nga danay ko'y mga kauban sa akong community nga sakit uban nga matay. Kay sila ni kaon sa tinapay gawa nila ilha nga kana lawas sa atong Ginoo. Dili ba ang pagkaon nato sa tinapay mo'y pag-ambit sa lawas ni Kristo? Ang pag-inom nato sa bino mo'y pag-ambit sa dugo ni Kristo? Pero sa panahon sa pagpangalawat, mahimo nga ang kalawaton nato ang tinapay na lang kay lawas man na ni Kristo, buhi man na. Ug naay may basa sa Biblia na buhat 2:42. Ug samtang ang mga Kristohanon sakop sa mga apostoles naghalad sa pagsimba, niya nangalawat ang mga tao ug miingon ang mga pangulo. Kadtong tuwa si balay, kadtong mga tiguang masakiton, dadig ustia aron makalawat nila ang lawas ni Kristo. Wa miingon na pagdasag baso, sudlig bino, nga nahimo ng dugo ni Kristo, wa. Tinapay na lang, kay buhi man ang lawas. Kay buhi nga lawas, tinuod na nga doon ay dugo, pagka-Diyos o pagkatao ni Kristo. Busa, mahimura, o kang ustiyara atong kalawaton. Dili na ta mo inom sa bino kay kanang duhag nga dawaton, obligasyon na sa pare. Katong danan niya sa panahon sa pagsaulog Santos nga misa. Pero nato ang pagkalawat, may mong ustiya na lang kay buhi na kalawas. Muna itong tubag sa pangutana ni Dennis Barquez. Yan niya si Mado Aquino. Salamat Badjok ug maayong gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badjok, ang akong pangutana Badjok may tungod sa pagka nasayod ba kuan pagka mahibaw ba Badjok ba sa Diyos Badjok ba sa umaabot sa nangagi o karon Badjok pangutana nako Badjok karon ko ana Badjok ba karong panahon na Badjok ba ang mga kayama ang mga kuan kon Badjok ang mga gamit kon Badjok ba mga kuan maron kanang mga moderno na ba sa maining kuan kining mga cellphone kaning kuan Badjok doon na magani kunoy kuan Badjok nga kuan to sa National Geographic Channel sa cable nga doon na kunoy robot nga kuan kuno kanang mura kuno kuan ba kanang mananambal ba doktor ba nangayo kuno kuan masakiton pangutana nako Badjok ang kani Badjok ba daan na dili kuan Badjok gitag na sa Dios Badjok sa balaang kasulatan Badjok. Sumala sa Isaiah 45:11, mingon ang Diyos nga, akong Diyos nga magagahom, pangutan ako, pangayo ka na ako, og sultihan ko kamo, nga ako nasayod sa maabot, busa maka pangayo mo, ug kasayuran may tungod ka na ako. Isaiah 45:11.
Muna ang Diyos na ibawas tanan kay doon naman siya tulog ka gifts. Dili usbo na itong gifts. Gifts para nato. Pero ang fountain o sinubran ini siya ang Diyos. Ganlan siya. Omnipotent. Nana si Genesis 19:1. Ang Diyos labing makagagahom. Ang Diyos na ibawas tanan, omniscient. Niya ang Diyos sa omnipresent, daas tanang dapit. Wherever, sa kay tasaan, sa kailan man sa yuta, kailan man sa dagat, ibabaw sa yuta, na ibawang Ginoo. Muna nga, kining mga nahitabo karon nga doon na mga modernong gadgets, kay bulungan nga mga inventos, mga siyentipiko, dili na ta mahibong niya na. Kay gatagas Ginoo lawom nga kaalam ang mga tao nga nagtuon, mga tao nga nagtuon sa medisina. Kinana sa sirak nga ang doktor kabubuton sa Dios mga tambal nga naa sa kining mamumuhat og mga medisina sama sa pharmacy. Ako isa nagkabubuton. Kamo magpakonsulta sa doktor. Kung kuno na malisod niyo pag-ayo, malisod pag-ayo sa mga doktor, dangup ka nako, hinulsuli imong sala, biyahe imong kadautan, o kanang imong pagayoon, agad sa kong kabubuton, ayuhon ta ka. So, mo na ingingos Ginoo. Mo na kanang doon na nun robot nga, muhimulso sa tingali, mutaod sa tingali stethoscope sa itong lughan. Yeah, with the arrangement of scientific scrutiny and provider of all the powers of man translated into the being which is called robot, in English pa robot. Gitugot na sa Ginoo. Kaya siya man ang tinubdan sa kinaanman. Nga, palitan ang taod sa stethoscope, kanang ipatos dughan. Ang makina dito soda ng robot, may bawa na ini sakit ini nasa atay, sakit ini nasa kasing-kasing. May bawa siya. It is determined through the flow of the magnificent kind of power gikan niya po nas Ginoo, niya connecting to the biological parts of the body that can be determined who is sound or he is sickly. May ba siya naglawas o nabay sakit? So may mo na. True that. Pero murag mingot na lisod na magay na tuwan. Pero, science is strange kay Budngan because that wisdom and power comes from God. Muna nga ito ikatubag sa pangutana. Atong paminahon si John Paul kapagbalik. Daghang salamat Brad Chok, ug mayong gabi sa kong nanay da sa Malapok Norte, Masin City, ug sa akong mga igsuon des kagnaan matalom diha ni Padre Alin Ryan, ug sa tanan akong mga manghod diha si Doming ug si Bading, ug sa Malapok Norte, ug labi na diha sa Lapu-Lapu City. Base no papuhon magkita na pud ugma kung walay kakulian tas tong panglawas makaanha sa atong natural ug regular natong mabustadi da sa Lapu-Lapu. Ako mangutan na Brad Chok nga lain nagsukad ni sa Mateo 7:15 nga nag-ingon dinhi nga mga pare magbiste og mga tagas, pero ang Katoliko nanudlo nga ang bistis pare gamhanan. Unsa man ni Brad Chok pasabot aning gahuma nga mauptan sa pare labi nagsang suot og istola? Unsa man kini Brad Chok? Tinuod ni og hinimo-himo ranis ng utana. Sa Exodus 28, nagpahayag ang Ginoo nga ang usa ka pare nga giordinahan sa labasan nga pare, sila hatagan og usa ka saput o sinina nga muhaom kanila nga galamiton sa balaang buluhaton sa pagsimpa ug kanang maong ilang sutana o isulob mahimo na ng balaan. Dili balaan nga tao. Sagrado ba? So, muna nga ato ng tahuron kay namas Biblia. Kini nga itong mga igsuon nga mga pastor with due respect, di man sila pare. So, wa sila makatuman ini nga
maghimo og sutana nga isulob sa mga pare o gamito na nila sa mga buluhaton sa kabalaan or identification of the nature of the man or his profession, but the priest is a vocation. May mga nga pare kung magsulob kag sutana. Yung lakaw-lakaw kagabi is puting kay kahumot kay ka igagin mo diri dool sa Sir, I will give you the best happiness this evening. Will you go with me? O, kasabot na ang tao ato. Dili mahimo day. Nga naman, pare man ko, I am a priest. Uy, kamaayo ni pare. Kaya dako kay kag-discount. Yun na, pare. Nga kung kalagday, mamiligro, na may impyerno ko. Ug mahimong maimpirno gyud kog mohimo ko ni man suluhala na day. Pero wa mo koy kwarta diri ala sa kog pagayo gadali sad ko kay magpakumpisal ko. Abuutan ka pare. Mo na nga mailhan ko magsutana ug di magsutana maalaan nga usa lang ka ordinaryo sa katao nga civilian pareha nato. So balik ko na to nga nasuwat man na. Kaningon ang Dios nga ang mga saserdote sa King James Version kanang bugna Biblia, ang mga saserdote pare man na kanang saserdote, that is Spanish word, meaning siya pare na nga dunay mga sapot nga balaanon nga himuon nga isulob nila sa ilang ug kini mao ang pagabuhaton mo kanila anon sa pagbalaan kanila aron sila mag-alagad kanako sa katungdanan sa pagkapare. Kumuha kag usa ka nati nga baka, duha ka karnero nga laki mawalay kasaway. Mao ni gamiton sa paghalad sa karaang panahon. Unya ang sutana, iyon din ning o kuhaon mo ang mga bisti, isulob mo kagaron ang sinina nga hatag-as, ug ang kupo, ug ang ipod, ug sa taliwa tabon sa dughan, ug baksan mo sa mayong pagkahabol nga bakos nga ipod, ibutang mo ang mira, ibabaw siyang ulo. So, description ni sa sutana igsusulod sa pare diya sa pag-alagad sa templo sa Dios. Ano sa Exodus Kapitulo 29 niya versikulo 5, 6. So naagyon ka doon distinguished kind of attire for the priest when he goes up to the altar in order to offer sacrifices to the Lord. Wala kon ang mga paring Katoliko kay gikan gina sa panahon ni Kristo, si Kristo labaw man nga pare, so magsulob niya na. Pero kadtong dili pare, o with due respect sa mga pastor, di man pare, wala sila makatuman ini nga pasulubon og sutana. Nga doon description, taas nga sinina, doon na pa'y bakos, doon na pa'y itapon sa lawas, o uban pa. Wala nga di tamay nga ang mga igsunan na ito mga pastor sa laing tinuan, way sutana. Kaya di mo sila pare. Yeah, by the way, unsa man yung pare? Dini sa Huildo City, nagingon ng Diyos, ang mga pare, akong ministro. Ministro sa buluhaton sa Ginoo. Dili ka ng pare nga magsuroy-suroy magabi. Bita, ang kaan magod ang suwat-wali ni Arsobispo Palma. Priest, Catholic priests are missionary, not mercenary. Uy. Doon na may initawag ato sa ning tagdon. Hello?
Diya pa, nag-record pa may. Oo. Manya na lang, hapit man mo humana. Oo. As Dominic Tapas Gawas. Yan, diya pa may sa suot sa studio DYRF Radio Puwersa. So, maura, nga taga na to due respect, pero sa Huil do City, ang mga pare sa Sirduti, ako ning mga ministro. O, yan kon mas Ginoo. Pero kinanglan nga, dili lagi mercenary. Unsa man ang mercenary? Nas dictionary, sundao na sinuhulan. Muna nga, kini siya, suroy, gutumon kay manghulga kay na may armas. Siya, kuot na las bulsa ang tiguang nga tinigom niya. O, muna nga, daang kwarta. May serbisyo. O, kay mercenary man. Kaya doon na may dilitanan nga mga sundao mercenary. Sinuhulan ba? Nga trabaho lang tungkol sa suhul. Kay mercenary, ang sundao dili na mercenary, they are prepared to defend our country. They are candidates for heroism. Wala nga, ang pare, matod pa ni Arsobispo Palma, dili mercenary. Missionary na. Mo misyon. Pinada sa pagsangyaw sa may balita sa kalawasan, mangitag kalag na nagkinahanglan. Dami kay Domini. Ang San Juan Bosco na. Ang binisaya sa iyong sabot nga, Ginoo, hatagi kog makakalag na akong pagalwason. Wala ang meaning ana. Hatagi kog kalag nga akong pagalwason. San Juan Bosco. Sa ito pa, he is searching and seeking souls to be saved. Wala ang pare, dili siya magunahon na nga guroy. Kadagana na sana akong hatagag pinaskuhan mga gibunyagan ako niya doon ay berde mga ayo na bagyod. So mo na nga mangita sa kong pagi nga maka dawat kong dagang kwarta. Pamisa ka nyura o pamisa ko diya dong padre diya 5,000 himola ng 20,000 nyura kay doon ako nagka mga ugastuhan da nangautos sa utos nyura kabut ko na dong bisag 30,000 pa pero moro man niya akong nadahad 5,000 sige na lang balikil niya ko sa kuwangan wala yung mercenary mga igsoon kinanglan not for money not for somewhat honor not for power but for saving souls nga kita mga laiko mo sa tagitawag tas Ginoo ilang siya pagluwas sa tong kalag nga makatapang sa tas kaluwasan sa uban. Nini atong programa nga namati ka nato makahunaw na sila nga kita di ay tinawag para sa langit dili ta tinawag para sa impierno. Iyawa ra mo nag-design og paagi nga may impierno ta mga gwapang babae, kwarta, dungog, mga pamakak, mga panglimbong, uban pa sugal diri kana mo'y yawanon dili na langit nun. Kunya atong paminawon sa Brad Rudy Recasa. Daghang salamat pag-usap Brad Sok o mayong gabi labi na gyud diha sa Sitio Ulap Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayok Limbaga, Saning Laraga, og ni Tumo an Luis Abing. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Karon Brad Sok, arita sa Salmo 103, tudling 15 ngatos 16. For us, our life is like grass that grow, and flourish like a wild flower. Then the wind blow on it, and it is gone. No one see it again. Ang kinabuhi sa tao sama sa balili. Mutubo siya og mulipang, ingon sa ihalas nga bulak. Unya hoypon sa hangin og ipadpad og unya mahanaw sa dayon. Salmo 103, tudling 15-16. Sa Mateo 5:17-18, sa maing balita Biblia na kanayon,
Do not think that I have come to do away with the law of Moses. I have not come to do away with them, but to make their teachings come true. Ayaw ninyo huna-huna nga miani ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses. Wala ako muani aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinoon sa hustong kahulugan. Mateo 5, tudling 17-18. Sa Hebreanon City, tudling 18-19, sa maing balita, Biblia na kanayon, busa ang karaang tulamanon gisalikway, tungod kay huyang kini og walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moses dili makahingpit o giilisan kini ug usa ka mas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Kung pangutana ani Bradsok, dili man ka ang balaod ni Moses dili man ka makahingpit. Nganong nianhi man siya ang Ginoo Bradsok, niingon man siya nga ayaw ko paguna-una nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses, kundi pagtuman ini, wa ka ni makasumpaki, Bradsok. Ang Hebreanon 7:18 o Mateo 5:17-18, paliw ko na kong patinaw ani Bradsok. Kung ato ng kalitan sa pagtanaw, sa way tuki, pagpamalandong, sumpaki ka na, Brad Rudy. So, yung manigibasa sa San Mateo 5:17-18, Brad Rudy? O sa Mateo 15? Mateo 5 lagi. Mateo 5:17-18. Huwag ko muani aron sa pagbungkag sa balaod ni Moises. Miyani ko aron pagtuman sa balaod ni Moises. So, gisulti ni Kristo nga, wa siya muani aron pagbungkag sa balaod ni Moises. Kanya, imo sang ibasa na yun ang Hebreanon 7:18, Hebreanon 7, versikulo 18, nga, kadtong karaang tulumanon kaya na Moises, dili makahimpit. Napagod sa buhat 13:39, ang balaod ni Moises dili makaluwas. So, mauna nga, ang buhat sa mga Brad, ang balaod ni Moises, kanayag yung balaod, buhat 13:39, dili na makaluwas. Kay hilabihan naghanag, way nakatuman. Nasa San Juan 17:19, way nakatuman sa mga balaod gihatag ni Moises kaninyo. So, muna nga, ang Ginoo, miyanhi, aron paghatag ka nato, o hustong kaasuyan, ang balaod nga makaluwas. Muna nga, ang balaod sa Diyos. 1 Timoteo 14, kanina lang San Mateo 19:17. Nganingon tong batanong ulitaw, Lord God, how can I be saved and get into heaven? Sabi kung luwas, buhaton Ginoo ron ko maluwas o makasud sa langit. Yung Ginoo, tuman ng mga sugo sa Diyos. San Mateo 19:17. Sugo sa Diyos, katong napo ka sugo, mo ito'y makaluwas. Pero ang balaod ni Moises, pangandam lang. Muna nga mong kaga ni Kristo kay pangandaman. Pero dili na mo'y makapaluwas ang balaod sa Diyos. Ikson mo itong atong tubag ni Brad Rudy Recasa niya, doon natin mga painumdom, atong inganlan o mga paibaw, nga gikinanglan sa kay mahibawan sa atong mga kaigsunan, nga ang atong libro nga si Brad Alex Basig, wala naman libro dito, Brad Sok, nahurot naman sa Cebu Archdiocese Book Center, kanang naapa sa Kilidge Cathedral, ay Brad Alex Martes sa pag-abot sa Sabado ug Lunes atua, kay ito ang nagyod ang mga libro nato, ang Armadura di Pena, Katinawas Pagtuo, Kaagis Mga Santos, Argumento Bibliko, ang taming, tuwa na dinaka magmahay, kay importante ka ng libruha sa imong chairmanship,
kay siya may hippie, siya may pinilan sa Catholic Charismatic sa Catechesis of Bible Study, Brad Alex Basing. So, katong naminaw na ito, nangita sa itong libro, Katinawas Pagtuo Uno, Kagis Mga Santos, Argumento, Taming, o Armadura Divina. So, atong greeting ni Brad Juanelio Bernaldo, Lorena Gabini, Annalyn Hilbolingo, mga batid kayo sa pag-abi-abi nato kung moadto ta sa Archdiocesan Book Center. Hay man na. Igatubang nimo sa Cebu Cathedral dapit sa tuo na may museum diyang silong na aning Archdiocesan Book Center. Nya, lain na itong Painumdo Social Concern sa Talisay City, Cebu, Philippines. Ang mayon mo si Samsam Gulyas. Ug ningon siya, bugtian ako ang tawag si Ginoo nining katungdanan sa pagkamayor o sa katawhan, imipili ka nako. Suuton ko ni. Doon siya kanunay sa 22 ka barangay sa Talisay, pero lain-lain, one at a time. Unya, gidani ang mga doktor, mga nurses para sa mga masikiton, na gidasan nga mga, mga dental clinic, na sakit sa tunggam, o ngipon, ya kadtong mga dunay mga sakit, na mga tambal nga gida, o masusisat sa mayor kung unsa gay mga problema sa barangay, dunay mga bata, wa na taong ka eskwela. Ito ni dara na yun, noy bina, G's, wa pag yun mag-grade 1, di masugot ang mayor niya na. Tabangan na siya. So, diri sa patag, arinanta sa poblasyon, Talisay, na di ang dako kayong building. Mga 6-story na siya. Masama na, ang South Medical Center, hospital. Nga kadto magkabus sama na to, nga mudunggo dito, way bayad ang tambal, way bayad ang doktor. Yang City College, Talisay, way tuition fee. Ang mga kabatan-on na ng eskwela diha, 4 years, dili 4 months. 4 years, hilak mga ginikanan sa kalipay. Kay, ang ilang nagasto, plitirigis mga bata, o ang pagkaon. Pero sa tuition fee, libre sila. So, dakan kayong serbisyo, rika sa Luyo sa City Hall, na diyang dialysis clinic center. Kadto mga tao nga doon ay sakit nga hugasan kanunay lang dugo sa gingalan to modern gadgets, niya dako nagbayad. Pero sa Talisay libre na, Talisay City. Og uban pa mga serbisyo para sa mga kabus nga makaigsuuna nato. Og siya gigasahan siya. Iyang kapika si Honorable Ria Gulyas mo'y congresswoman sa First District. Dakan kay mga proyekto nga nasanggi sa niya dito sa kauluhan sa Congress o gidaniya sa 6 unom ka mga LGUs. Og ang atong Vice Mayor buutan sab kayo padag mga personnel tungod kay doon ay mga contagious disease, mga sakit nga mukalit nagtakboy sa mga tao. Siya ay chairman man sa health. Busa ang iyang mga tao mususi dito aron matabangan na yun. Kunya, ang mga councilors, morning musunod. Councilors, si Digol Golias, Maning Gabriana, Rudy Cabigas, sa kong pagumangkon, Dexter Daan, si Danilo Caballero, si Fede Rabaya, si Gail Restauro, o si Atty. Rocky Bass, si Alicto Bacaltos, si Faye Ilanan, niya ABC President, si Inday Josepina Conchial, ang barangay captain sa Kandulawan, ABC President, automatically member sa council, o si June De La Torre. Iski. Kini ang hugpong sa pagpangalagad. Kini ang hugpong nga dili pamulitika kung dili pagserbisyo sa mga tao. Ilabi na sa mga kabus o timawa. Ya, ato minawon si
Dennis Marquez. Daghang salamat pag-usab Barsok ug may gabi kaninyong tanan nga nagsunod kanunay sa ato ang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Barsok, ang akong pangutana mahitungod sa dapit nga purgatorio nga mauni ang kasagaran nga moingon ang mga protestante nga wala nay purgatorio kay ang dalan paingon sa masigpit mao ang langit. Ang dalan nga halapad paingon sa kalaglagan mao ang impierno. Ang akong pangutana Barsok, dili man mutuo ang ato mga kaigsuonan nga dili katoliko nga dunay dapit nga purgatorio kay ang gitudlo sa Biblia langit rag impierno. Unsa may ato katinawan Barsok nga ang ato mga laing kaigsuonan nga di mo dawat sa purgatorio nga doktrina nga sila ma-encourage nga dunay dapit nga purgatorio kay ang ilang gitudlo Barsok langit o impierno ra ang padulungan sa tao. Mao lagi sa imong gipahayag nga wa makakita ang atong mga igsoon nga mga non-Catholics duha ra kadaan impierno ra langit. Wa sila kakita kay di mo sila Ginoo pero Ginoo nakakita na ay gamay nga daan nga matod pa sa Biblia na sa Salmo 7:11 God is a just judge. Sa binisya na, ang Diyos usa ka matarong nga maghuhukom. Ang gagmay sa dili niya parehason. Ang silot. Nasa Biblia, na Lucas 12:47-48. Mingon ang Diyos ka, katong kamayrag sa kamayrag silot. Katong dakong sa, dako sa silot. Taasa na sa Balaga Sulatan Gyapon. 1 Juan 5:6. Kung nakakita kasi mong iso nakasala o gamay ra, dili nga tos kamatayon. Iyan po na siya. Aron ba habwa siya gikan sa kaulipnan o kung doon na siya gamay nga sa iyan po siya. Kunya katong doon ay gamay nga sa, di ba na may impirno na yun? Dinis kalibutan. Pero sa hukom sa Ginoo, ang ganang-gagmay sa dili gina may impirno. Padung na sa langit, pero muagi na siya linisanan. Asa mabasa? Naa sa 1 Corinto 3:15. Kung ang buhat ni bisang kinsa mahog sa kapilihan, way sa pa yan nga muagi kayo pero maluwas pa. Dili ni langit, kay langit way kayo, kalipay nga way katapusan. Dili sa ni infierno, kay kasakit o kastigo sa infierno, wala may katapusan. Pero kini, agian lang niya kayo paglimpyo, pero maluwas pa siya. Og morning ginganlan nato og linisanan. Kinat sila purgatorio. Sa English purgatory, cleansing state. Mao na siya ang dapit nga tukma gyud ug way purgatorio kining bahina sa Biblia ato ning laksyon na nasa 2 Makabeyo 12 42 ngadto sa 41. Maayo balaan ang inyong gihimo pag-ampo para sa nangamatay. Aron ang nangamatay, mabadbaran sa ilang mga sala. Balik ko na to. Ngayon ang Diyos, matarong o maayo ang inyong gihimo pag-ampo para sa nangamatay. Aron ang nangamatay, mabadbaran sa ilang sala. So, ug langit, di na kinahanglan. Kay, wala may badbaran kay hingpit man lang kalipay. Ug doon sa impirno, hangtod-sangtod. So, doon nagidapit nga ang nangamatay, mabadbaran pa silang sila. O kunway purgatorio, laksiun tinimbahina sa Biblia. Maayo ug matarong inyong pag-ampo para sa nangamatay, aron nangamatay, mabadbaran silang sila. Sirach City 33, ayo kalimti ang inyong pagbuhat ug maayo sa magabos at tagi in tao na magabos. Pero doon ay mga tao nga hatagan sa nato o paghandom kadtong mga nangamatay. O siya na sa Biblia. O niya si John Purka. Dahil salamat Bratsok, o mayong gabi dahil sa Bohol, Tubigon Bohol, ni Alan Salada, o dahil sa Marigondon, labi na ni Mario Duarte, o akong pag-umangkon. Salamat dong, sige kagsunod, din yung programa ha. Ako pungutan na Bratsok, nga sugatan, nag-ingon man, kamong Katoliko, nagsupak-supak mo sa Biblia. Nagdili mo pag-control pagpanganak.
nganong gisupak ninyo ang Biblia. Unsa may katinawan nito ni Berjo kay mabasa mo kung nasa Genesis 38:9 unya kanang basiktume naas Deuteronomio 14:1. Unsa may katinawan ni Berjo nga dili ang simbahan? Ang katinawan na nga gidili sa Dios nga ang bata pila ka simana o sab ka simana o the moment of conception. There's already the life of human being na astiyan sa usa ka inahan. Mo na nga ang Ginoo dili buot nga magkudlo mo sa pagpanganak, pero ang gisabak inyong patyon dako nang sa sang mortal kana. Kung mo nang gisigutan nimo sa onanism, si Onan nasa Genesis 38 verse 9. Kay ang iyang asawa, biyuda ni sa iyang maguwang nga lalaki nga namatay. So ang babae nga na biyuda, dili makaminyog lain. Ang manghod siyang bana nga namatay, mo iyang pamanhon. Pero ikatawa na ipaangko na sa iyang bana nga namatay na, nga silbi mo'y amahan. Ang iyang panamko niya ang manghod siyang bana. Si Unan mo nang iyang gipagawas ang iyang silbi, ang iyang ingno nato tuga niya sukong Ginoo namatay siya. Kay dili siya buot ang Diyos nga ang kahimtang sa pagpadungan to sa panamkon, conception, union of the semen and ova of the woman, that becomes a conception. Nagpatyo na, parehal gipatay na to ang tao. Kay tao naman na, kay naana siya kalang. Muna nga kantong muhimog kanang pagkudlo sa bata nga patyon ang gipsabak o maggamit og droga nga magadaot kapatay sa bata ay pakumot salang mortal na. Muna yung kasuka sa Ginoo mo sa dili na mayong pagiha. Kaya, John, yabdandas panahon, salamat kayo sa kaigsunan nato nga ni Salmot sila si Brad John Porca, si Brad Rodi Racasa, si Brad Dennis Abarquez ug si Brad Mado Aquino nga nakapahungaw sa ilang mga pangutana sa atong tulumanon. O pasalamat greeting gyapon nato ni Judge Julius Hobos nga ilabihan ka madasigon mo ni huwis nga gusto gisang malangit kay musangyaw gyud puy-an gani ang ebanghelyo og pagwali sa may balita uban na ni Attorney Maninggulo gyapon diya sa lungsod sa Matalom. Niya mga kauban nila si Dadoy Ugat, si Angko Boy Angko o uban pa nato mga kaigsunan mga Catholic Faith Defenders. Ayaw mong kalimot gi-announce sa mato ni John Porca nga karong September 6 ug 7 ang parokyang dako ug daghan sa mga sakop sa Bato Leyte. Doon natay Catholic Bible Seminar o inautunta kang naminaw nato Birnes ng Sabado, John? Birnes Sabado. Ang bulan sa September. Sunod buwan niya. Sunod simana. 6 ug 7 sa September. Niya, ayaw kalimot. Paminaw lang mo sa announcement sa Kura Paroko kay magtagbo-tagdaghan magatunan. Ang Diyos magapanalangin nato. Salamat ni Brad Julius Kaputulan nga atong engineer nga ilabihan ka maabtikon og lantip kayo nining mga pagsibya malanog madungog kita og si Dudong Lape. Salamat kayo, tagbo ta po ni atong tulumanon katinawan sa pagtuo ug pasalamat nato ni Reverendo Padre Phil Castrodes Filmar. Kado na si programa sa DYRF ang tipik sa maing balita manindot matulunanon. Ganahan ta
kay makapabalan doon taon sa kanindot sa pulong sa kaluwasan. Ang Diyos magapanalangin nato, balik ta sa studio DYRF Radio. Pwersa Balingad, na ako nalimtan na amigo kay nako, si Brad Sulping Algiri sa San Fernando, nga daghang kayong gitabangan ko siyang asawa, mga kabus nga nagkinanglan, kadangpan gyud Brad Sulping Algiri. Brad Sulping, ayuha gyud pagpadayon kay ang Ginoo nagauban nimo og dagagrasya sa imong patigayon kay gilagaran nimo siya. Ug si Julius Lawas, ang atong presidente sa Catholic Faith Defender sa San Fernando. Siya ay presidente sa Catholic Faith Defenders. Salamat kayo sa atong tanan nga mga igsoong naminaw. Yan din nato ni manganlan ang tanan. Balik ta sa studio.